I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing pisoy! Kasaba ba ni mo, Dokyo? Nakadisturbo magkasa akong pagkatog. Akining may liti sa kamatuoran kang masayran karon lalat. Ay, ugma na lang good na good. Duka na ko. Di mahimo ka importante kay ni. Unsa man gyud na? Si Bogart, nakita na mo ni Nonoy nga may angkas nga chicks. Ug pilit kayong bigako siya. Murag tiki nga tuko. Mao na. Murag tiki nga tuko. Nang karon. Unsa man? Unsa imo ikasulti? Ha? Unsa lalat? Uy, bag-ong nasugdan. Tarong ha? May katawa man lang. Kamura man lang kagwa. Noon sa man taon ka, Dokyo, uy. Wa na kagilain mahimo, ha? Maong imo na lang butang-butangan si Bogart, my love. Tinuod akong isulti ni mo, lat. Tinuod na ginalat. Pamahawa mo din, Ibe. Nagsamok-samok, nagyubo na ako. Agoy. Bundak ang Lat! bay. Abli, lat! Aminawa na ako, lat! Abli, lat! Uy, matog na ko. Dora. Wah, nasuko na noon, bay. Husto yung gisulting Bogart. Di mo tuos lalat na to. Saman, mamauli ta, bay. Mamauli lang ta. Hala. Lat, uli na lang may palanggang lat, ha? Ano, di man ka mo tuon ako, oy? Uli na lang, mi. Tana, bay. Hanggaw yung ungguya. Butang-butangan pa si Bogart, my love, na ko. Dili makahimo si Bogart sa pagluib na ko. Nagminahalay ming duha. We are meant for each other. Pero unsa ka, no? Kung tinuod gisulti ni Dokyo, na, maghikog yun ko sa punuan sa kamatis. Amayo, kay nakita na karon tapula. Naibaho ka na ba sa balito? Balita? Sa unsa nga balita, madam? Bahay ni Mr. Mang ang negosyanteng insi ka amang ba? Nga naman. Nakpan kagabi sa mga pulis, illegal possession of firearms. O nagbabuto pa, malito ba itong tawhana, eh? Mayra. Pero sayang. Nga naman, madam? Naku magugbakwarta pirmi atong amangang buwan. Pero may reason niya. Hindi ko ganahan ng tao nga. Magbagal ang kilid, magdag-armas. Ano nung magbagal ang pundyokan, kanahan ko ana. Madam Saboy? Madam, doon na di kay kaubang bata. Ayun na, ginsa ba na bata Mura mo naglai ka uli yung kalibutan, uy. Siya si Gian, madam. Ang bata nga matod ko nimo sa una, nga akong manghod. Oh, siya di, uy. Ginala ni mo. Wa mo gugoy kabinlan ako sa amo, madam. Pasensya ka na, madam, ha? Hala. Pero kinahanglang mag-behave na siya din, ha? Sige, pag-ready na. Kaya daghanta customer ka ron. O, madam, may kailan. Uy! Niya naman di ay mo! Hey! Mina ko, nay. Ako sa nang Maria Picat. Kalawian mo sa Diyos. Kumusta man yung lakaw sa syudad? Okay rin, nay. Tuod, nay. Nami pa sa lubong ni mo. Ha? Kisa may gilubong? Tuwaramat! Naanta ko, mawala din, eh. Tuwa, nay, gilubong, nay. Si lolo ni Dokyo. Ay, ni Dokyo, ni Nonoy. Gilubong na. Tarong dira ha, Dokyo. Natod pa na ako, nay, pa sa lubong. Dili kay gilubong. O, nadaster, o. Nakadaghang duster! Ay! Kalipay ko, Dokyo. Salamat inidong ha. Wa ni pante, kay di magpante. O. Hindi ko dungog, day. Uy, Hilak bang ka? Usag dusina na. Ay! bay Dokyo, imo magipahilag imo. Hilak ka na, nay Maria Picat. Nahinomdom ang kong tatay ni mo. Tatay? Akong tatay? Ngano man? Asa mas tatay, nay? Asa sa tatay? Asa sa tatay? Asa sa tatay? Ng pamon ng Maria Picat. Asa sa tatay? Uy, o say puasa sa patay. Bangas ka. Ay, Lalo. patay na. Unya, magpuasa pag yun.
Bis patay na, magpuasa pag yun. Anya? Istorya mo glain ay. Hala na. Kita may sandaan ni Nonoy. Marukoy nanay ay pabungol-bungol na yon. Istorya gali ba yung tatay mo bungol ang kalit. Porbida. nanay ni mo nila. Kalit o kalikoy. Hahay! Manok ni! Hahay! Gian, Gian, manghud ko paminaw. Minaw, Gian, ati, oy. Dili mo gawas din sa dressing room, ha? Anhi ka lang. Kiraghang tao sa gawas. Bawal ang bata dito. Asa ka, kate? Mo trabaho una ko. Basta ikaw, anhi lang ka din ha, pag-behave. Trabaho? Work? Ka-bright gid sa kumanghod, oy. Sige na, anin ako. Ing, lupad, ing. Huwag kit ko mahimot tangda. Wala hinon ko makatugog balik tungod sa gisulti ni Dokyo na ko. Di ni mahimo. Manawag kong bugart. Kalamig ni o chinin ay. Kalamig ni o kini o. Katampis pagidog sa bawa. Kadiyot. Pusa dia. Kay ang ako cellphone. Ako pagsaba cellphone ako. Uy, si Lalat ning nanawag. Pagka-animas, misumbong naka niya si Dokyo. Sige lang, sige. Tubagon lang ginagawa si Lalat. Pero padayon ta. Aron di siya magduda pa. Ha? Padayon lang. Dia. Sige, tubagon sa ako. Hello, Lalat. Asaman ka karon? Niya sa amo. Ano man ka, oy? Ano man kagigot sa Ako nag-exercise ko. Nag-exercise ka? Sago na yung mga panulti. Tukan lang tanim mo da. Sultihi ko sa tinuod, Bogart. Tinuod ba ang gisulti ni Dokyo og Nonoy nako? Ha? Ngayon sa? Nga may lain ka babae nga kauban karon. Ay, chika na nila. Arumadaot atong relasyon. Hinaot pa untang nagsulti ka sa tinuod, Bogart. Kay kung dili og masakpan ti ka, Oo, saan mo ko ni mo masakpan ko ni mo? putlan tagyod ka sa imong tumoy. Aray! Ay. Kasakit. Hanggaw ba yan? Putlan ko sa kong tumoy, Janina. Ganahan ka? Isura putlan mo. Andali, tiwason pa ni. Mintas kumplito pa ni. Balik laki Gian din sa ato lugar, ate. O, Gian. Kay dili mahimong ato ko ikaw itago sa bar. Bawal magud ka dito. O gawas pa. Muadto lang ko kung mo duty. Busa nakahukom kung ato ka sa amo na ako itago. Sige, tatago Gian sa inyo. Tana, Gian. Og dili ta magsapa, ha? Aron dili ta mabantayan ni papatok mo ni mo. ate. Sakpan mo! Si papatok mo. Diyos ko. Daan pa ko! Ikaw ginagtago ni Chian! Ikaw yun! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!